guys, karon guys akong content guys para may sa tanan ko guys. Naod ko guys na support lang mo sa akong Facebook guys. Puhon na successful ko kana para na sa tanan. Dili na ingon sa man ba kanang para res tanan pa successful na nalo kay sweldo na. Dili lang mo sa dili ko mo saad basta matabang na kana. Ako ang pangandoy basta support lang mo ha guys kay ante na suportar ko na sa akong Facebook Pastor Ridley no na ikaw yung mga guys kay igabot sa panahon ako ma-success ko magpiding ta sa mga dili gid ako ihakog kong kwarta igabot sa panahon dili na ako ikuan dili na ko magdinaw kagit mo sa problema sa silingan ginabangay yun ano gid ba may kwarta na sa hangin yun kwarta na sa inyo sa mga feed sa YouTube channel ano na ang yan ginabangay tayo guys ha kay ani guys abot sa panahon na successful ko guys kana na trending na ko ana guys para meron na to tanan guys o isa to nga silingan ibaw na mo kung kuan kay utang ha igabot sa panahon successful na ko kanang kwartaha ko na income na inana magpili ko sa mua lamis basta maabot na akong sahod ana noon importante na ko ha magtinabangay natin nyo guys ha guys ano guys dili ina ihukog basta maabot na sa panahon ko successful na sa kinsa gyud dato pobre basta na maabot na sa panahon akong kuha na dili na ko angay ikadaw tabang ta salamat sa inyong pagkuha na ay uba na dili na ta mangilabot nina ato importante maningkamot ka content mura to content lang tani sige kay gabot sa panahon mas successful talaga na para nas tanan yo dili na ingon ako ra tanan hopot na tanan sahod ako ihatag ko na ko sa uban og kisay tabangunon dili ingon na kuan ako dindot balay anak na mao